patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namang pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sheila Vergara Rubio. Real Suroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Davao City ug pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og pagtayog human sa magnitude 7.1 nga linog nga miigo sa Ozamiz, Santos, Davao Occidental. Dugang detalye sa nato pinaagi sa live report ni Argel Relator. Argel. Tek gawa sa Ozamiz, Santos sa Davao Occidental kung asa natalang epicenter sa magnitude 7.1 nga linog kagabi. Doon na sa mga instrumental intensities ginabati sa nagkadaiyang lugar sa Mindanao. Kuha kini sa netizens sa iyang mga baligyang ornamental fish nga daw giuyog-uyog pag-ayo ato sa magnitude 7.1 nga linog sa Davao Occidental alas 8:23 kagabi. Paspas usab nga miresponde ang grupo sa mga rescue volunteer o gimonitor ang baybay sa Talomo area, Davao City. Ang pedestrian overpass sa Matina Crossing wala una ipaagian tungod sa mga nakitang liki sa istruktura ni ini. No, sa temporary close na to for the meantime while waiting for the reports from the office of the city engineer's office na mga risk assessment team kung safe ba ang overpass. Duna usab kuno sila nadawat nga report sa pipila ka mga establishmento nga dunay hairline cracks apan wala kunoy angay kabalakan. Base sa assessment sa Office of Civil Defense, walay reported nga major damages sa Davao Region. Right away, ma'am, na sa linog, nag-conduct me o ground assessment sa Tibok Region kay most of the provinces sa Davao Region nakasinati gyud or nakafeel gyud sa linog up to intensity 4. So as per assessment namo kagabi, wala tay reported na damages, even casualties po wala siya. Sa General Santos City, sa kuha sa CCTV sa usa ka tindahan, makit-an ang paglihok sa kamera, mga baligya, lakip mga hanging plants dihang milinog. Nanggawa sa usa ka mall ug hotel ang mga tao human sa pagtay-og kagabi. Don't panic. Whatever ang mga anumang trouble, hindi ka basta-basta maaano. Kailangan composure lang. Kaganihang buntag, gilayong gi-inspeksyon sa City Engineer's Office ang City Hall. Human kini nakitaan og mga liki. Wala una ipasulod ang mga tao, ingon man mga trabahante, hangtod mahuman ang inspeksyon. Mibalik na hinuon sa normal ang operasyon sa City Hall bandang alauna karong hapon. Actually mga slight lang ang cracks, hindi malalaki yung cracks actually. For this particular earthquake kasi nakita nyo yun na yung iba na naka-inject na. Medyo malaki yan dati ng mga cracks kasi sunod-sunod yung 6.3, 6.5, 6.9. Nabati sa by intensity 2 sa Cagayan de Oro City kagabi.
wala hinuoy nakita ang major damages sa structure sa syudad tungod sa linog. Sa pagtayog sa magnitude 7.1 nga linog kagabi, natala ang intensity 5 sa General Santos City, Kiamba, Glan, Maitom ug Malungon sa Sarangani Province. Intensity 4 sa Matis City, Davao City, Cotabato City, Digos City, Santa Cruz sa Davao del Sur, Alabel, Maasim ug Malapatan sa Sarangani. Intensity 3 sa San Francisco, Southern Leyte, Dato Blat, Sisinsuwat, Maguindanao, Zamboanga City, Cagayan de Oro City, Tandag City, Surigao del Sur ug Santo Niño, South Cotabato. Nakasinati usab og aftershock nga magnitude 4.2 kaganihang alas 12:23 sa kadlawon. Daan nga nagpagawas og advisory ang FIVOLCS kagabi nga walay tsunami threat nga dala sa moong magnitude 7.1 nga linog. Tek. Daghang salamat Argil Relator ug amping kitang tanan. Usagi na ang samdan human kini gidunggab sa lalaking giingong karelasyon kuno sa biktima. Apan rason sa suspect gihimo niya ang krimen aron pabatudan nga wala sila'y karelasyon o relasyon sa biktima. Ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Samdan sa iyang paa ug likod si Josephine Vernales, 43 anyos, residente sa Zone 6 Gumamela Extension, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Human gidunggab sa 27 anyos nga si Darwin Tinampay nga ig-agaw sa iyahang bana. Sumala pa nga bandang alas 6:28 sa gabi, diyang kalit misulod sa balay sa biktima ang sospek o gidunggab kini samtang nagtanaw og telebisyon. Mayo na lamang, daling nadala ang biktima sa balay Tambalanan ug anaa kini sa luwas nga kahimtang. Ang babae nagikagkaon. So nagawas babae nagpahangin. So kalit lang siya gidunggab. Sigon sa sospek nga nabuhat niya ang krimen tungod gipasanginlan siya sa iyang ig-agaw nga aduna sila'y relasyon sa biktima. Napungot kuno siya sa iyang ig-agaw ug ang biktima ang iyang napahimungtan. Pero ikaw ka na ibog atong biktima? Walay. Dagan man ko guyab. Dagan ka guyab, pila man di ka bug imong uyab? Kuan, 18. 18 ka buok? Oh. Karon lang? Oh. Sabay tanan? Ha? Sabay tanan? Laylay nga lugar. Ang sospek pasakaan og kasong frustrated homicide. Tambag sa kapulisan nga likayan ang komplikadong relasyon. Kini pagduda usa ni siya makawala sa atong panimuot. Nga magduda ta nga ang atong kalibin partner o atong asawa nga gahimo og dili maayo. So chismis dayon. So ato na likayan kay di man na pwede nga kanara tong basihan. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa sunog ang nahitabo sa duha ka lugar sa Mindanao, diin tulo ka mabalay ang nangaugdaw. Ani ang report ni Argil Relator. Pahawa na Davao! Hawa na diya! Hawa na mo diya! Hawa na! Kaya kurinte diya! Hawa na! Hawa na! Kurinte! Kuha kini sa netizen sa pagkasunog sa duha ka balay sa Purok Garcia, Barangay Poblacion sa San Miguel, Zamboanga del Sur. Base sa Bureau of Fire Protection, nagsugod kuno ang sunog sa balay sa magtiayong Rufigio ug Josefina Ramirez. Nagsindi og kandila ang magtiayon tungod kay brownout sa lugar ug nalimtan kunong palungon una matulog. Samlang Cotabato Province na ugdaw sab ang usa ka balay tungod sa napasagdang siga sa likod sa balay. Tungod gama sa light materials, daling mikatag ang kalayo ug sulod lang sa 20 minutos, naabo na ang tibuok balay. Samtang nadamay pa ang kusina sa silingan. Duha ka fire trucks ang nagtinabangay aron gilayong mapalong ang kalayo o dili na mukatay pa sa ubang mga kabalayan. Gibana-bana ang mukabat sa 150,000 pesos ang danyo sa moong sunog. Kini na ang ikaduhang sunog nga nahitabo samlang karong bulan sa Enero. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Posible yapong ulanon ang dagang lugar sa Mindanao labi na karong weekend. Ulhing nabantayan ang low pressure area ana dapit sa Puerto Princesa City sa Palawan. Wala man kini direktang epekto sa kahimtang sa panahon sa Mindanao apan lauman gyapon ang mga kusog nga ulan sa pipila ka lugar sa Caraga, Davao Region, Soxargen ug Northern Mindanao. Padayon gyapong magbinantayon sa kahimtang sa panahon labi na sa mga bahaunon ug landslide prone areas. O karong adlawa aduna paghapoy na sinati nga mga
pagdagom o inubanan nga doon na sa mga pagkalit nga pagulan, pagpanugdog, pagpangilat sa hapon or sayo sa gabi, labi na sa mga bukid nga dapit. O gawas lamang sa Davao Region, aduna na sa mga nasinating mga pagulan sa buntag hangtod na sa expected karon tibok adlaw. Epekto paghapon sa ginatawag nga localized thunderstorms. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Umanatala nga Zamboanga City ang dunay pinakadaghang bagong kaso sa COVID-19 sa unang higayon niadtong Miyerkules, miangko ng Department of Health nga dunay sayop sa migawas nga ihap. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ning report. Sa tala sa Department of Health, 206 ang bagong kaso sa COVID-19 sa Zamboanga City ni adtong Miyerkules. Apan sa pagsusi, duna di ay technical glitches sa pag-report ni ini. Nakig-alayo na ang DOH Region 9 sa Data Management Unit sa DOH Central Office aron masayran kung asa na sayop o kung ngano naabot og kapin 200 ang ihap. Hinungdan nga ang syudad ang dunay pinakadaghan og bagong kaso sa COVID-19 ni atong Miyerkules. Matod sa DOH Region 9 nga naara sa 10 to 15 ang daily average confirmed cases sa Zamboanga City sulod sa duha ka semana. Miabot na sa 3,868 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 135 ang active cases, human 3,552 ang naayo na ug 181 ang namatay. Sa Davao City, namatay ang usa ka 10 anyos nga batang babae nga taga-Buhangin, kinsan nagpositibo sa COVID-19. Nakasinati kini og sintomas ni atong January 11 ug na-admit sa ospital sa susamang adlaw, apan namatay kini ni atong Lunes. 10,768 na ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 1,552 ang active cases, human 8,724 ang nakarecover na ug 492 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka 46 anyos nga lalaking person deprived of liberty o PDL ang nalakip sa 14 ka nagpositibo sa COVID-19. Ana kini sa BJMP Isolation Facility. Misa ka na sa 3,200 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Dunay 358 active cases, human 2,680 ang nakarecover na ug 162 ang namatay. Sa General Santos City, 2 ka nurse ug usa ka midwife ang nalakip sa mga nagpositibo sa COVID-19. Miabot na sa 1,569 ang ihap sa mga nagpositibo sa COVID-19 sa General Santos City. 135 ang active cases, human 1,364 ang recoveries ug 70 ang namatay. Sa Kidapawan City, sirado ang City Epidemiology Surveillance Unit o CESU hangtod karong adlaw alang sa disinfection. Kini human 5 ka medical technologists ang nagpositibo sa COVID-19. Ana sila sa isolation facility. Ana sa 531 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa North Cotabato. 125 ang active cases, human natala ang 380 recoveries ug 25 ang namatay. Sa Butuan City, gibutang sa granular lockdown ang purok 11 ug 12 sa Barangay Lumbukan human nagpositibo sa COVID-19 ang gihaya sa usa ka banay sa lugar. 29 ka individual ang gipaubo sa containment strategy alang sa contact tracing. Matod ni Barangay Chairperson Shirley Reyes, ana sa quarantine facility ang 3 ka anak sa namatay human nagpositibo sab sa COVID-19. Duna na 1,929 nga total COVID-19 cases sa Butuan City. 128 ang active cases, human 1,734 ang nakarecover na ug 67 ang namatay. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Nihangyo ang masakop sa Tourism Congress nga i-defer una ang pagbayad og local business taxes ug i-extend ang pag-file silang business permit karong tuiga. Ilabi na nga among sektor ang hilabihang naapektuhan sa pandemya sa COVID-19. Ania ang report. Kung pait ang nahiaguman sa tourism sector, isip sila ang usa sa labing apektado sa pandemya sa COVID-19. Mas pait alang kanila ang pagbayad sa business tax, dugangan pa sa pag-renew sa ilang business permit. Ilabi na nga pila ka bulan nga lugi ang ilang operasyon. Nagpadala gilayon sila og sulat sa Department of Tourism aron matabangan sila og hangyo alang sa deferment sa pagbayad og local business tax ug sa extension sa pag-file og business permit. Meron kasing mga ibang LGU
hindi nila binibase doon sa actual sales ng agency or ng business. Ginagawa nila may 10% na dagdag, which is usually yun naman yung ginagawa kasi ng LGU. Kaya lang, since this time, medyo it's a different time now eh. Gipasa ang maong sulat sa DILG aron mo'y mokoordina sa mga LGU. Sumala pa nga dili tanang LGU susama sa Davao City nga nagpakanaog og ordinansa aron tabangan ang mga negosyante sa paghatag og discount sa ilang business tax karong panahon sa pandemya. Hinuon, ang dugang hangyo nga ma-extend pa ang pag-file sa business permit nga gitakda matapos sa katapusan sa Enero. Saan kami kukuha? Parang kumbaga yun yung medyo sentiment. So, of course, we are saying then talaga to the members na you really have to renew then because otherwise, paano yun? You will be paying the penalties and everything. Sa kabahin sa Davao Tour Operators, aduna na kuno sila koordinasyon sa city government, kabahin sa ilang hangyo. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Maaksyon nga sinumbagay sa Cagayan de Oro City, nakuhaan og video atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, tungod lamang sa bangi sa kita, duha ka mga laborer sa Kugon Market dinhi sa Cagayan de Oro City ang nakuhaan og video nga nagsumbagay. Daw murag eksena sa pelikula o malang mixed martial arts ang nahitabo sa tunga sa dalan dapit sa Kugon Market sa Cagayan de Oro City. Human nga nagsumbaganay kining duha ka mga hubog kunong mga lalaki. Nakita pa sa video nga medyo napuruhan ang lalaking nakasando og pink. Mga personay sa Kugon Police misulay og bulag sa duha apan dili magpapugong ang lalaking naka-blue og sinina. Busa gidala na lang silang duha sa police station. Naila ng duha ka lalaki nga sila Dingdong Bacor o Jose Malhin, pulos mga laborer sa merkado. Hinungdan sa away ang wala pagkasinabot sa bahin sa gikitang kwarta. O kanang mga kantyaw-kantyaw. So mauto nga wala makasinabot siguro nagkakuan sa mga heated arguments nila. So moto nga ni resulta og pag nagsinumbagay sa mga grupo sa mga laborer diri sa Kugon Market. Tungod lango pa kuno sa ilim nung makahubog si Bacor, ikustodiya kini sa kapulisan hantod buntag. Buot sa otoridad nga dili na masubli pa ang nahitabo. Ato silang gisitol, tapos nasitol naman, pero katong usag yun nga very aggressive, mao tong atong giditini sa atong silda. Ug pagkaugma ato ra gibuhian. Kay base pa mo aggravate pa kung ato gipagawas, base mo resulta pa kini sa madugo nga kuan. Real, nagbahad karon ang kapulisan ngadto sa mga laborer dinhi sa Kugon Market nga kung mausab pa ang insidente pasakahan na niya kini og kaso. Dugang pahimangno sab nila nga ilahang pagadakpon ang bisan si Kinsa nga ilahang masapon nga mag-inom palibot sa merkado. Real. Daghang salamat Cyril Chavez. Klase-klaseng pusil, bala ug bampang gamit ang na-recover sa kasundaluhan human ang engkwentro sa Balingasag, Misamis Oriental batok sa magituoang miyembro sa NPA. Atong ibalik si Cyril Chavez. Na-recover sa kasundaluhan sa 58 Infantry di Malulupig Battalion 4th ID Philippine Army ang mga nagkadiyang armas, bala, tambal ug mga gituwang gamit sa New People's Army human ang engkwentro sa Barangay San Juan, Balingasag, Misamis Oriental. Miabot sa 15 minutos sa mong engkwentro kung asa miatras ang mga NPA o gipamilin ang ilahang mga gamit. Misumbong ang mga residente sa mong barangay ngadto sa militar tungod misulay kuno og pangilkil ang mga NPA sa ilahang halin sa uma. Based on the feedback on the commanders on the ground, there are more or less 20 na armed NPA na naengkwentro nila doon sa area. Wala hinoy casualty sa hanay sa kasundaluhan ug andam usab silang mutabang sa mga nasamdang rebelde nga buot mo surrender sa gobyerno. Nagpasalamat ang kasundaluhan sa kooperasyon ug suporta sa mga residente sa lugar. Sa 58 IB, patuloy pa rin yung pagkandak namin ng pursuit operation right now, and doon sa mga areas na mga barangays is nagkakandak kami ng engagement, pulong-pulong dialogues para ma-address namin yung mga issues and concerns, mga concerns ng mga residente natin. Ako
Si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Patay ang usa ka driver nga gilang si Jonifel Natad, residente sa Alambre, Toril, human misukol sa operatiba sa Toril Police atol sa gilusad nga bypass operation. Nakuha sa crime scene ang .38 revolver og pakete sa illegal nga droga nga mobalor ngadto 5,400 pesos nga iya sa napatayng target. Sa Lambayong Sultan Kudarat, patay sab ang duha ka mga tao human gipamusil sa riding in tandem suspects. Mga biktima gilang sila Ismael Mamaluba og Teng Sali, puros residente sa barangay Poblasyon. Padayon pang giimbestigahan sa kapulisan ang motibo sa maong krimen. Sa padayong pagpanghasi sa teroristang grupo nga Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o BIFF, mga residente sa Butuan, Mindanao ang maisugong mibarog aron batukan ang maong grupo. Sobra na kuno ang pagpanghasi sa maong grupo sa ilang lugar. Busa o sa peace rally ang ilang himo agig pagkundina sa daotang binuhatan nini. Ilang gideklarang persona non grata ang BIFF sa lungsod sa Butuan. Sa Caraga Region, gipatuman sa PRO 13 ang Oplan sa Cleo o Simultaneous Anti-Criminality Law Enforcement Operation sa managlahing lugar. Kapin 90 ka search warrants ang gipatuman sa otoridad kung asa 77 ka mga sospek ang nadakpan ug usa ang napatay atol sa operasyon. Klase-klaseng mga armas gikan sa handgun ngadto na sa high-powered firearms o granada ang nakumpiska. Mga mamalitay sa Cagayan de Oro City, iyahay na lang og diskarte human nagpabiling taas gapon ang presyo sa karning baboy. Kakulang kuno sa supply epekto sa hulga sa African swine fever ang hinungdan. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Among naabtan sila Tata Duria ug Edwin Nunez nga namalit sa merkado. Taas na kuno ang presyo sa karning baboy karong panahona. Busa, usa sa ilang diskarte aron maigo ang ilahang budget, inay karning baboy ang paliton, manok na lang aron magamit pa sa laing palitonon ang madaginot nga kwarta. Mahal yun. Kaya itong December, barato-barato man. Kaysa karon, kalit lang pagsaka ba? Pagsaka. Pero ano man, palit yapon? Palit yapon kay mamaya itong kaunon. So, pugos na lang. Mas lisod man sa kay isda ra permi. Para sa ako, wag ikoy choice kung unsay kinahanglan, wag ato paliton. Kay ano lang, budgeto na lang. Budgeto na lang gyud. Kay mo gibaraton. Nagpabiling taas ang presyo sa karning baboy sa merkado sa Kugon sa Cagayan de Oro City. Ang naandang 170 hangtod 190 pesos per kilo, anana karon sa 270 hangtod 290 pesos ang kilo. Ang presyo sa tiyan sa baboy ana sa 300 pesos matag kilo. Samtang ang lupay, pork chop, lean meat ug paa ana sa 290 pesos. Ang ribs, tiil ug ubang unod ug panit sa ulo ana sa 200 hangtod 220 pesos. Sigon ni Noel Gonzales, usa sa mga tindero og karne, nga nihit kuno ang supply karon, labi pa nga sagad sa mga karne nga ilahang ginabaligya nagikan na lamang sulod sa Cagayan de Oro City ug Misamis Oriental. Minusab kuno ang kita karong panahuna. Mingaw gid sir kay tungod sa mahal na kayo ba. Kung sumante mapalit lang og tag 2 ka kilo, palit na lang gid og isa. Palit og 1 kilo, palit na lang ito nga ana bitaw. Dagan bitaw sa kamahal. Uban magmanok na lang gid, magisda. Mas maka na may choice ito nga mas barato. Si karne mahal man gyud. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Sa padayong pagsaka karon sa presyo sa karning baboy ug manok, girekomenda sa Zamboanga City Poultry and Hog Raisers Association ang meat importation aron masulbad ang maong problema. Tungod sa kulang ang supply, paday na pagsaka sa presyo sa karning baboy ug manok sa Zamboanga City nga anaa karon sa 250 pesos ang presyo matag kilo sa baboy, samtang 220 pesos matag kilo ang manok. Busa girekomenda na sa Zamboanga City Poultry and Hog Raisers Association nga meat importation lamang ang makasulbad sa maong problema. Kung manormal na kuno ang supply sa karning manok ug baboy, mamahimo nang ipahunong usab ang meat importation. Nagkulang ang supply sa karning baboy sa nasod epekto sa African swine fever kon ASF, samtang apektado ang mga negosyante ug manok sa pandemya, hinungdan nga daghan ang nagsarado. It is being done, hindi naman talaga pwede na walang importation, but regulated lang. O depende sa ilan yung kulang, no? Iyon lang yung ini-import para hindi masira yung local industry.
Garbo karon sa Barangay Catalunan Grande sa Davao City ang ilang bus stop waiting shed na solar powered ug Wi-Fi ready. Ato ning sayron pinaagi sa report ni R. Gil Relator. Mao kini ang bus stop waiting shed nga nahimutang kilid sa Barangay Hall sa Catalunan Grande, Davao City. Nindot ang disenyo ni ini, komportable ug luwas alang sa mga pasahero, samtang naghulat og bus. Apan ang nakalahi niini sa ubang waiting shed, mao kini ang labing unang solar powered ug dunay libreng Wi-Fi sa Davao City. Makatabang usab ang mapa alang sa lokasyon sa maong waiting shed ug ang ruta sa bus nga moagi dinhi. Duna sab impormasyon kabahin sa health and safety guidelines kontra COVID-19. Ingon man mga hotline numbers alang sa emergency. This is a PPP, public-private partnership with through the initiative of Kapitan January Duterte. Sumala kay Sir Lina Casanya, dako gayud kuno og tabang ang waiting shed kanila nga namuyo sa lugar. Kanang dili maglisod ang tao na musakay kaysa sa bara sa sa terminal sa jeep magpila-pila pa mi pero diri nanami comfortable na malingkuran. Gipasalig sa barangay nga lauman pang tukuron ang dugang unom ka bus stop waiting sheds nga ibutang sa nagkadaiyang lugar sa ilang barangay. Ang amuang hangyo sa ilaha sa katawan sa Catalunan Grande nga unta ato apong tabangan o ato apong ampingan ning gihatag sa ato ng mga bus stop kay para kini sa atoa o sa ato ang mga umaabot nga henerasyon. Ako si R. Gil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nalisang ang mga residente sa Ozamiz, Santos, Davao Occidental diyang mabati ang kusog nga pagtayog kung asa natalang epicenter sa magnitude 7.1 nga linog alas 8:23 kagabi. Nagisuta gilayon sa LGU JAS ang structural integrity sa mga gambalay labi na ang mga eskwelahan gumikan ginagamit usab kiniisip isolation facility. Ang ikabalakan usab mao ang tsunami labi pa nga nagatubang ra sa dagat ang munisipyo. Luyo sa kakusog nga pagtayog, wala man hinuoy na tala nga danyo sa mga establishmento ug infrastruktura sa lugar. Nanawagan usab ang LGU sa mga nagpuyo daplin sa pangpang nga kung mamahimo mobalhin na lang og luwas nga lugar kay delikado kining mahugno kung dunay linog. Milapas na sa 97.5 million ang COVID-19 cases sa tibuok kalibutan. Sa Pilipinas, kapin 509,000 na ang nataptan ug sa Mindanao halos 40,000 na ang dunay COVID-19. Lapas 97,053,000 na ang naigo sa COVID-19 sa tibuok kalibutan. Kapin 53,777,000 na ang recoveries ug sobra 2,091,000 ang namatay. Samtang 2,178 ang new COVID-19 cases sa Pilipinas karong adlawa. Busa, 509,887 na ang kinatibuk-ang ihap. 32,031 ang active cases, human 467,720 ang naka-recover na ug 10,136 ang namatay. Ug sa Mindanao, 43,990 na ang dunay COVID-19. 5,474 ang active cases, human 36,816 ang naayo na ug 1,700 ang namatay. Taliwala sa nasinating post-holiday surge sa COVID-19 sa Davao City, kapin 80% ang recovery rate sa COVID-19 cases sa syudad. Ania ang report. Subo man nga miabot na sa sobra 10,000 ang ihap sa manataptan og COVID-19 virus sa Davao City, apan maay na lang kay ang kadaghanan niini asymptomatic og mild cases. Dugang sa Task Force COVID, maayo sab kay nakatala ang syudad og 82% nga recovery rate bisan og anaa karon sa ikaduhang semana sa post-holiday surge sa COVID-19 cases. Gibutyag ni Davao City COVID-19 Focal Person Dr. Ashley Lopez sa Davao City Disaster Radio nga dunay higayon nga mitala og kapin katus nga recovery sa usa lamang ka adlaw butang nga nakapasakag samot sa recovery rate. So ubay-ubay na pod ang atong rate ani siguro na nata sa mga 81-82% in our recoveries. Okay? So sa 100% nga 10,000 plus nga kaso 81-82% are fully recovered.
Sigon sa City Epidemiologic Surveillance, kapin 1,400 ang current active cases ug kapin 400 ang namatay sa COVID-19 sa syudad. Base usab sa epidemic curve, ang unang semana sa Enero, maong unang morbidity week, ilabi na nga mitala na og 55 ka COVID-19 deaths karong Enero ang dakbayan. From January 3 to January 10, that is the morbidity week, nakita nato ang pag-peak o pagsaka sa atong mga kaso. Gilauman nga makontrola na ang sitwasyon ug nakumatabang kuno sa sitwasyon ug galing mabakunahan na ang katawhan. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gatusan ka mabagong pusa nga pawikan sa Cleanergy Park ang girelease ngadto sa kadagatan. Ani ang report. Adlawng Miyerkules, girili sa dagat kining 127 ka mga turtle hatchlings gikan sa labing unang pawikan-nes nga nakaplagan niadtong November 2020 sa Cleanergy Park sa Punta Dumalag, Matina, Aplaya, Davao City. Pagkaadlawng Webes, laing batch na usab sa mga hatchlings ang girili sa kadagatan. Gipangunahan ni DNR 11 Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco ug Davao Light President and COO Roger Velasco ang pag-release sa mga hatchlings. Gituho ang mga hawksbill turtle ang girelease nga gikonsidera karong critically endangered base sa International Union for Conservation of Nature kon IUCN. Sumala pa nga kasagaran ana sa 130 to 160 eggs per nest ug ang incubation period sa mga itlog ana sa 60 days o 2 ka bulan. Aduna pay 2 ka pawikan nest sa Cleanergy Park karon nga gituho ang mapusa sa Pebrero. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Mga kapuso, way pua sa ngamong pagatunog balita. Bisitahin ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadaing reyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Suroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod na mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino. Happy weekend!